paingon sa size. 1, 2, 3. Ayon sa Size. Sige, o siya mao ang halad kasi pili alang sa atong mga sala, o dili lamang sa atong mga sala, dili sa mga sala usab sa tibuok kalibutan. Kung atong may baluan nga kita nakaila kaniya, pinagi nini. Kung kita nagabantay sa iyang mga subo, siyang magaingon ako nakaila kaniya, apan wala magabantay sa iyang mga subo, hindi siya makakon. Kung wala kaniya ang kamaturan. Apan bisan kinsa nga magabantay sa iyang pulong, sa pagkatinuod ang gugma alang sa Dios na higpit diha kaniya, atong may baluan nga kita anak kaniya, pinagi nini. Siya nga magaingon nga siya anak kaniya kinahanglan magkakinabuhi sama sa iyang pagkinabuhi. Amen. Amen. So mo na nagpamatuod igsoon sa mga katawan sa Dios. Kung nagatuman ta sa sugo sa Dios, igsoon kita igsoon ang tinuod nga katawan sa Dios. Amen. Kay kasagaran igsoon adunay mga tao igsoon nga nagtuo. Moingon nga nagtuo sa Ginoo apan wala magbuwat sa mga kabubuton sa Ginoo. So salamat kayo igsoon nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo ato gayud nga ato gyud ipakita nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo anaa gyud kamatuoran dili lamang sa mga pulong kundi inubanan usab sa mga buhat. Nasayon ta igsoon nga ang atong pagpangalagad sa Ginoo dili kini makawang. Kay kining atong pagpangalagad sa Ginoo igsoon sama kini sa usa ka mag-uuma igsoon nga kita mag-uuma siyempre nakabalutas kung unsay pag-sacrifice pag-uma nga motanom tag binhi. Ang binhi igsoon nga atong itanom maabot ang panahon igsoon nga kanang atong ginatanom ato po ng pagkaanihon. Ang ato usab nga pagpangalagad sa Ginoo igsoon kining atong pagpangalagad mao kini pagtanom igsoon nga espirituhanon. Dili nato mabatunan igsoon diining yutaa kundi kini nga mga binhi igsoon mo kini atong ginatanom igsoon nga sa diya na igsoon nga kuwaon ta sa Ginoo kay dinis kalibutan igsoon lumalabay lamang kita igsoon. Dili ta ingon nga kini yung atong ginapuy-an nga mumintin ta niini. Dunay plano ang Dios sa matag usa sa kinabuhi nato igsoon. Ang gisaad sa Ginoo igsoon mao ang ginarian mo bitaw na igsoon nga nagingon sa giya nga amoadto ako sa balay sa akong amahan kay magandam ako luna alang kaninyo. Ug sa diha nga makaandam na ang Ginoo igsoon sa luna alang sa iyang mga katawan balikon ta niya. So ang saad sa Ginoo igsoon pabalik sa iyang mga katawan. Dili pod igsoon nga ang katawan lang igsoon ang iyang gisinglan indi igsoon kun dili kitang tanan. Muna igsoon nga ingon ang Ginoo nga ang nagbuhat og daotan didto na sila ila igsoon sa impierno. Ato ganing basahon igsoon sa Matthew 6:13 ang nagingon sa iya, sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga gangaan, kay ang lapad nga gangaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan, apan masigpit ang dalan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug diutay ra ang makakapilag niini. So ato yung analyze igsoon nga sa pagpangalagad sa Ginoo lisod gyud kaayo igsoon ang pagpangalagad sa Ginoo. Siguro moingon ang uban moingon nga abisan man katong wala mangalagad sa Ginoo nagalisod pero mas lisod igsoon ang nangalagad sa Ginoo kay daghan gyud kay mga pagsuway sa imong kinabuhi nga mabuh. Dili man ikayan igsoon nga sa imong mga pamilya, sa imong mga igsoon nga aduna gyud mga pagsuway sa kinabuhi. Kay kanang mga pagsuway igsoon gitugot na sa Ginoo aron imo gyud bitaw igsoon na experience ug unsa ka kamalig-on unsa ka kamatinud anon diya sa Ginoo.
Kay diya igsoon sa mga pagsuway igsoon mabati nimo igsoon ang kalig-on. Kay kung tanawon nimo igsoon daghan gyud kay kapanahonan daghan kay nang namiya sa Ginoo tungod kay lagi sa ilang pagtuo sayon pero dili sayon igsoon ang pagpangalagad sa Ginoo. Ang uban yan-yano lang ang mangalagad sa Ginoo pero sa diya nga adunay mga problema sa kinabuhi mutalikod sila gilang kay mo na igsoon sa giingon igsoon sa Marcos ba to? Tanaw na to. Sa Marcos ba to? Nga mahitungod sa magpupugas igsoon. Marcos 4:13 nag-ingon sa Giadmi. Unya nangutana si Jesus kanila. Wala ba ninyo masabti ang sambingay nan unsaon man ninyo pagsabot sa maong sambingay. Ang gisabot sa magpupugas mao ang mensahe sa Dios. Usahay ang mensahe nga usahay ang binhi nga mao ang mensahe. Mahulog sa agianan sama kini sa tawo nga nakadungog sa mensahe apan moabot si Satanas og misakmit sa mensahe nga gipugas diha kanila. So usay igsoon kini mga mensahe igsoon sayon ra kay nato dawaton. Ato madawat great sa igsoon pero sa diha igsoon nga adunay mga problema, gagmay lang nga problema igsoon mutaliwan na tali na ta padayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Mo niya ang sambinga igsoon sa 15 usahay ang binhi nga mao ang mensahe mahulog sa dinhi na din siya igsoon sa ang hitabo sa mga binhi nga mahulog sa yutang batuon sama niini may mga tao nga nakadungog sa mensahe o mudawat dayon niini sa dakong kahingan apan dili kini makagamot diha kanila busa dili sila mo padayon unya sa pag-abot sa mga kalisdanan o mga paglutos tungod niining mensahe mobiya dayon sila. So ato gid igsoon nga makita igsoon nga ang pagpangalagad sa Ginoo igsoon dunay pagpangalagad sa Ginoo igsoon nga dili makalawtay dumikan lamang sa pagsulay. Pero ang gusto sa Ginoo igsoon nga pagpangalagad nimo sa Ginoo igsoon nga kanang imong barugan gid bitaw igsoon ang imong pagtuo. Mataniwala igsoon daghan mga paglutos igsoon nga mabot sa imong kinabuhi pero dili nimo talikdan. Hinoon igsoon kung dunay mga paglutos, dunay mga kasakitan nga mabot kanimo igsoon, muluhod ka. Muampo ka sa Ginoo. Sama igsoon sa mga propeta ni Shadrach, Meshach, ni Abednego nga niingon ang hari nga giingnan sa hari ang iyang mga sundalo nga magpabuhat kamong estatwa nga bronze ba to? Katong agingon sa hari nga giingnan niya ang mga sundalo niya sa mga gobernador, mayor. Kaysa unang panahon na nagsaon ang kining hari mo ni presidente. Mando sa presidente nga kung kinsa kadto ang musimba sa laing Dios gawas sa gipabuhat sa among hari nga Dios, silutan. Basahon gyud nato igsoon sa Daniel 3. Kinsay nakauna biya? Daniel 3:13. Paniyo to basa. Meshach ug Abednego na ilang gidala kini mga kawanas ang bubangan sa hari. Alay, sir? Dayo. Sa
Si Nabucodonosor mitubag ug ingon kanila, "Tinuyo ba sa kabubuton ng kamo o Sadrak, Mesach ug Abednego nga kamo dili mo alala sa akong Dios, ni mo simba sa larawan ng bulawan nga akong gipapindot? Karon kung kamo andam nga bisan unsang taknaa nga kamo makabati sa tingog sa propeta sa flauta, sa alpas sa kabotsi, sa saltero, sa dulcimili, o sa tanang matang sa tulunggon, manghapa o manimba sa larawan nga akong gibuhat apan. Kung kamo dili usimba sa maungkat na itatambong kamo sa taliwala sa hudno nga nagadilaab sa kalayo. O kinsa ba kana nga Dios nga makaluwas kaninyo gikan sa akong mga kamot?" Si Sadrak, si Mesach o si Abednego mitubag og miingon sa hari, "O Nabucodonosor, kami dili kinahanglan nga matubag kanimo diin butanga. Kung mao kana ang among Dios nga among ginadagaran, makahimo sa pagluwas kanamo gikan sa hudno nga nagadilaab sa kalayo, siya magaluwas kanamo gikan sa imong kamot o hari." Dahil mo, sir? Yan. So grabe igsoon ang ginahimo sa hari. Grabe nga paglutos. Luman ka. Giingnan sila gina sa Ginoo nga kung giingnan sila sa mga hari nga kung dili kamo kung padayonon gyud nato na igsoon, nag-ingon sa giya igsoon. Pamatud-an niya nga kung dili mo simba sa iyang Dios, silutan. Asa to sila taman kay mong nabasa ko? 17. Paingon stretch natin sa si 8 paingon sa 28 taman tayo. Apan kung dili ugaling angay mao nga ni Sarah ug hari, nga kami dili gayud moalagad sa imong mga Dios, ni mosimba kami sa larawan ng bulawan nga imong gipatindog. Kunya si Nabucodonosor na puno sa mapintas ng kasuko, ang nagwali sa iyang naong nausap pagbakot ng Sadrak, kang Mesach o kang Abednego. Busa bisupi siya o nagsubo nga ila tinindon ang hudno sa pitok sa bilo sa naandal nga kainit. Kung nagsubo pa siya sa pagkila ka mga taong nakamusgano, na diya sa iyang kasundaluan sa pagpagakos ka Sadrak, kang Mesach o kang Abednego, o sa paghulog kanila ngadto sa hudno sa kalayo nga nagadilaw. Nan kining mga tawana gipadagapos na sinuluban sa ilang mga kasunis, sa ilang mga sinina, sa ilang mga kuko, sa uban pa nilang mga bistig o gipanghulog ngadto sa taliwala sa hudno sa kalayo nga nagadilaw. Busa tungod sa pagkadinalian sa subo sa hari, o ang hudno mainit iyamot ang siga sa kalayo na kamatay ni ato mga tao nga nakasakwat sa Sadrak, kang Mesach o kang Abednego. O kining tutulog ka mga tao si Sadrak, si Mesach, si Abednego, nangahulog sa mga ginapos ngadto sa sulod sa hudno sa kalayo nga nagadilaw. Unya si Nabucodonosor ang hari nahibulong o pidali sa pagbangon, siya bisulti ang bingon sa iyang mga magtatambag. Dili ba tutulong ka mga tao nga ginapos ang ato gipangulog sa tiwala sa kalayo? Sila mitubag mingon sa hari. Matuod o hari, siya mitubag og mingon. Aniya karon nakita ko nga upat na katawo nga dili ginapos nga nanlakaw sa tiliwala sa kalayo o sila wala mausa. Ug ang dagway sa ikaupat sama sa usa ka anak nga lalaki sa mga Dios. Unya sila Nabucodonosor miduo sa baba sa hudno sa kalayo o sa mga nagadilaab. Isulti siya umingon sa Sadrak, Mesach, Abednego, kamo nga mga alagad sa halangdong hiyamot ni Dios. Gumula kamo, umari unya si Sadrak, Mesach, si Abednego, nanggula gikan sa kinatluwanan sa kalayo. Ug ang mga kadagkuhan, ang mga ginagyanan, ug ang mga gobernador, ug ang mga magtambang sa hari, nga nagkatapok dito, na nagpakita niini mga tawanan na ang kalayo walay gamo sa ilang mga lawas, ni masilawog ang buhok sa ilang ulo, ni mausab ang ilang asakot, ni mahatakot kanila ang baho sa kalayo. Si Nabucodonosor bisulti ang bingon, bulahan ang Dios sa Sadrak, ni Mesach, ni Abednego, nga nagpadala sa iya manulunda o nagluwa sa iya mga alagad na misadig kadiha kaniya o bingusab sa pulong sari o hintugyan sa ilang mga lawas aron sila dili makaalagad o dili makasimba sa lain nga Dios gawas lamang sa ilang kaugaling nga Dios. So grabe igsoon ang mga pag-antos nila igsoon.
luman ka ginaitsa sila igsoon unya ang kainiton sa kalayo 7 kapilo ang kainit sa kalayo. Pero tungod sa tabang sa Ginoo igsoon nakita sa maong hari nga niingon sa iya nga dili ba tulo. Ang Dios igsoon nagpadala sa iyang manlulunda nga sa diya igsoon nga kung ikaw matinud-anon nga mga lagad sa Ginoo bisan taliwala igsoon daghan mga pagsulay sa imong kinabuhi igsoon. Ayaw igsoon sa imong pagpangalagad sa Ginoo igsoon, ayaw pag-abot sa kapanahonan igsoon nga adunay mga problema, ayaw pagbiya sa Ginoo igsoon. Kundi luhod sa Ginoo, pangayuwa sa Ginoo igsoon nga ang Dios mutabang kanimo. Kay ang Ginoo igsoon dili mubiha kanimo igsoon. Kana mga problema igsoon pinaagi lang na igsoon sa mga buhat sa yawa igsoon kay ginatugutan sa Ginoo igsoon nga ang yawa pud musulay sa sa atong kinabuhi. Sama igsoon sa nahitabo pud kang Hub. Si Hub igsoon matarong nga tawo. Kung imo pong basahon igsoon nag-ingon ang Ginoo kang Satanas kay sa diya igsoon nga ang mga ang anghel sa Ginoo nagkatigong tuwa po dito ang yawa nagsuroy-suroy. So mo to igsoon nga giignan sa Ginoo ang yawa. Nakita ba nimo ang akong alagad nga si Job wala ko'y kasaway. Matarong siya nga tao. Pero tungod sa yawa igsoon maayo kay ang yawa igsoon mo bitik sa tao igsoon. Kay gani ang Dios iya paging ibitik ignan niya mao. Kana si Job nangalagad lang kanimo dito man sa imo tungod kay gipanalanginan mo siya. Gitagaan mo siya daghan nga kabtangan ang iya mga kahayupan. Mao na nga si Job nangalagad kanimo pero naingon ang yawa sa Ginoo. Kung tugutan nimo nga suwayan nako si Job. Tan-awon nato og si Job dili ba mobiya sa pagpangalagad nimo. So siyempre ang Ginoo pod igsoon nakaibalo sa iya. Kaya ang Ginoo makaibalo gid igsoon sa atong kinabuhi og mulaw mo dili ba kita mapukan. Pero tungod sa pagkamatarong ni Job igsoon taliwala igsoon nga agisuwayan siya iya igsoon kay gitugutan lagi sa Ginoo nga sulayan. Pero niingon ang Ginoo sa yawa tugutan ko ikaw. Pero ayaw lang siya patya. So lipay kay yawa igsoon kay ni okay ang Ginoo. So mo to igsoon. Ang yawa una niyang ginabuhat gipanguhan to igsoon ang iyang mga kayupan. Panguha igsoon sa lain nga mga lain tao ba. Unya wa pagid makumpinto igsoon ang yawa. Gihurot pagid sa yawa papatay ang mga anak ni Job. So mga to igsoon si Job wala gyapon makasala sa Ginoo. Naingon si Job igsoon sa Ginoo nga ikaw may tag-iyas tanan. So mga to igsoon nga sa diya igsoon nga nahurot na nibalik na po ang yawa dito. Kaya mao gyapon ang mga balaang anghel sa Ginoo nagtigom. So ang yawa niadto gyapon dito. Gipangutanan sa Ginoo asa man ka. Ngayon siya nga dinhi nagsuroy-suroy. So bantay ta igsoon kay basig naapot ta din simbahan pero ato na una tuwas gawas. Kinahanglan igsoon nga kung naata sa simbahan ang atong una-una naagayod i-focus nato kung panahon nga nag-worship ta, pangayoon nato ang balaan Santo Espiritu nga atong mapatunan. I-focus nato igsoon ang atong pagpangalagad igsoon. Mo bitaw na igsoon nga makita gid nato igsoon. Dili tanan gid Ginoo pero naagi mga tao igsoon nga makita nako nga makita mabati gid nako ba nga balaan Santo Espiritu mukunsat kanila. Pero dili tanan. Mo na igsoon nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo, panahon nga manita siban, aron dili masayang ang atong pag-ani igsoon.
Pag once nga ang balaan Santo Espiritu atong Panginoon sa Ginoo, i-focus gid nato igsoon, i-concentrate nato sa Ginoo igsoon. Kanang mga problema igsoon nga naa sa gawas, mga huna-una nato igsoon nga dili maayo, siguro naguna-una ta pagawas nato asa ta mangita ining bugas. Dili nato na igsoon butang sa atong huna-una panahon na atas simbahan, ang atong paano sa simbahan igsoon atong i-concentrate ang atong muna-muna diya sa Ginoo. Ayaw kabalakaan na igsoon kanang imong mga problema. Number 1, igsoon nga atong problema bugas, pero ayaw kabalakaan igsoon kay ang Dios ana igsoon mo provide gid ana igsoon. Makita na nimo igsoon. Kay sa akong kinabuhi usab igsoon kanaa igsoon nga mga kwan igsoon. Ako po nang nabati igsoon, ako na nadawat. Muna igsoon nga panahon nga nata sibahan, ato gid igsoon nga atong pagpangalagad sa Ginoo, i-focus nato sa Ginoo. Sama igsoon sa akong ginaingon igsoon sa kinabuhi. Nihog igsoon. So mo to ay igsoon nga sa diya igsoon nga nahurot na igsoon kung imo gina siyang subayon igsoon ang basahon gina nimo igsoon ang sahog igsoon. Wala pa makuntinto, mao to ay igsoon nga giingnan sa Ginoo. Mao sige. Tugutan ko ikaw. Pero ayaw lang patiyagit siya. So last igsoon nga pagsuway sa yawa igsoon tanghob igsoon kadto na igsoon ang iyang lawas. Nga naputos siya igsoon, napuno ang tibuok niya lawas gikan sa ulo hangtod sa lapa-lapa. Kabahong siya, ginuka. Sumuto ang igsoon. Wala gyud si hope igsoon, matandog igsoon. Gani, kung imo basahon ang mga ulod lagi nga nangahulog, iya pang ibalik sa iyang lawas. Kay naingon siya sa Ginoo nga dili pa ni igo. Nga pagsuway. Moto igsoon nga gani igsoon kung imo basahon ang iyang mga higala wala na. Daghan kito siya mga higala igsoon. Mga higala ng iyam ko, kwartahan ko siyempre kwartahan, daghan kag higala. Pero sa diya nga nagsakit na siya, na wala na iyang katigayonan, wala na. Wala na mga barkada. Bisan iyang asawa, giingnan na siya sa iyang asawa. Balikasa ang imong Dios o pagpakamatay. Unsay giingon ni Job? Nag-ingon si Job, hoy babae, ang imong pulong sama sa pulong sa babaeng buang-buang. Kay giingnan na sa iyang asawa nga balikason ang Dios ug magpakamatay. Muna igsoon nga atong paningkamutan igsoon nga sa atong pagpangalagad igsoon dili ta mapukan. Ako lang sa ako igsoon nakaingon ko, Ginoo ikaw nagibahala sa akong kinabuhi. Kay ang pamaagi sa yawa naaragid, kung pamilyado ka, naaragid sa imong pamilya. Muna ang akong ingon sa Ginoo nga, Ginoo, kung tugot lang gid nimo nga mo padayon ko, pero di gid ko mo ingon nga dili mo pagtugot kay nasayod ko kining mga moabot sa akong kinabuhi nga mga pagsuway. Paagi kini sa yawa. Og imo pong gitugutan aron ako mabati nga maligunan ko diya sa pagpamalagad nimo. Kay dili sa ako lang igsoon, dili sayon igsoon. Sakitan ko usahay kay lagi tungod lagi kay aniagitaan ng mga butanga. Antod pero mo ingon na dayon gyapon ingnon na gyapon ta pero tawanon na kita. Siyempre mabati gid nato. Ingnon dayon ta. Dautan man siya sa buhay lahi man tong sa una lahi man ron. Amen. Kung sa una dautan kita sa una. Pero ang tawo igsoon dili nato mukman kay ang tawo adunay kausaban. Amen. Aron igsoon nga makatutok ka, makapadayon ka sa unahan, ayaw lantaw sa nangagi. Ang imong tutukan ang umaabot. Kaya kung magsige ka og hisgot atong nangagi,
Di gid ka mausap. Sa pagkausap nimo nga ang imong gina una-una ang katuron ng nangagi. Uni ang nangagi ipareha nimo karon. Nang karon ang nangagi. Ang nangagi na ang karon bag-o na. So mo nang di ko kapugong usahay panumbag yapon ko. Pakaingon ko sa akong kagalingon, Lord, pasaylo ako kung sa mo pag-bautismo na ako, pataas mo na ang pikas kabot di. Siguro wag mahulog. Dapat Kaingon ko nga, Ginoo, ikaw naging bahala. Kaya dili gid ka ni kayan sa ako Nabisan ng igsoon lagi nako basta makadungog ko bitaw. Amot gipangayo ko na ginis Ginoo pastor nga mawala din tayo sa ako ang gipakaulitan ako. Mao ginay usag gin ako igsoon nga gusto bitaw nako nga mawala din sa akong kinabuhi pagkaulitan kay di ko kapugong pagkapasakit dito tao. Unya aya na raman ko paka pangay pasaylos Ginoo man ako makapadapat. So mga nakaingon ko ba sa ang pagalingon? Nga Ginoo, kining aniya sa akong kinabuhi ng pagkaulitan akong itugyan kanimo ikaw nagibahala imo. Mo po na usahay bitaw igsoon nga bisan dito sa kuan ipabarong ko sa tumangan pero usahay pa sa ugon ko sa akong pagkatao bitaw nga mao kaingon ko nga dili ko takos pindot. Kay anaa pa lagi sa ako nga di pa makapugong bitaw. Labi na ikan pa ko trabaho niya ungit-ungiton ko pakapasakit din mo tao bisan sa trabahoan nakaingon lagi tao na agalon tao na ko nga bago pagani kanini pero sa mga kauban nimo mga idaran man ta pero papayuna yun nga kwad ngabot ng 30 ka tuig na sa gilan niyo ikaw bago pa wala pa kay 2 ka tuig pero botong akong ingan nga di ba mo po ganahan na anang kadmo ko istorya nanan mo imo ko futbol no dili pero tungod kay may man po tang trabaho bisag tagwala sa kabag na to mga nawgon po gyapon ang kalod una ang usahay lagi kining atong tawanon nga dili gid ta kapugong so muna igipangayo nato sa Ginoo nga Lord kining akong pagkaulitan mawala lagi unta ni sa akong sa kuha kay usapod nga sa ako bitang tawanon pakaingon na rin ko nga di ko takos kay lagi sa kara sa mga pastor moingon yun nga kinanglan yun bisan sa Biblia ato yung masahon kinanglan anaagin ang mga pagpaubos so saan na ito pagpaubos lagi nga napong lagi tas tawanon mo kinay kung binang pastor mo na makakuan ko ba nga di ko amayan. Pero sige lang, mo nagiingon ko sa Ginoo, bilang Lord, ikaw rin bahala. Basin sa gato-gato, dili man ang atong kinabuhi mo ba atong kasama sa atong kinabuhi dili sa sama sa sili. Diretso mga alam. Anam-anam ra na siya. Pagkawala. So dili lang pud igsoon nga pinaagi ra nga mawala igsoon ang atong kung kanito yung ta kanhubog ta sugarol ta, bisyoso ta, madinong-tanong ta. Dili lang kay kana ara igsoon ang mawala igsoon sa atong kung ginabag-o na ta sa Ginoo aduna gyud kausaban sa atong kinabuhi. So na igsoon nga sa akong ginasulti igsoon nga mga pulong igsoon gikinahanglan gayud igsoon ang gugma sa matag usa nga magmalig-on gid kita sa pagpangalagad sa Ginoo kay kung atong tan-ahon igsoon ang pagpangalagad sa Ginoo daghan gi kaayo igsoon bisan sa akong kaingon kaingon ko Lord ikaw nang ibahala gid Ginoo sa mga kaigsuonan kay daghan gi kaayo kay bisan dito sa amo lagi katong akong giingon sa inyo nga nabungkag ang among simbahan lagi dito bumikan na po sa usa ka ang pastor nito o lang bitaw sa istorya bitaw sa membro ang pagtuo niya sa istorya sa membro wala niya taka side to side diretso siya nito o ito pikas lagi kay yung nga pikas na dito tabalin ta dito pastor kay once nga mabalin ta dito daghan ng limban to po pastor naitabo inon karon nga
Kay dali lagi sa ibabaw, wala lagi din nanimba. Naputol na gid yun. Simbahan dito sa ubos nga okay ta kita simbahan, giguba na lang. Kay wala lagi kapangalagad. So ato yung sa atong pagpangalagad igsoon, ato yung planohon. Kinahanglan igsoon nga sa atong pagpangalagad to igsoon, once nga naay problema sa simbahan, dili kay ang usara atong paminahon, kundi side to side. Kaya kung ang usara nga atong paminahon igsoon, dili makapadayan tutong isa mo na may tabo igsoon nga dili nang bungkag na gid noon. So salamat sa Ginoo igsoon nga ang Dios igsoon maayo sa kanunay. Kaya gikinahanglan kayo igsoon nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo, kinahanglan gid kita igsoon nga magbalik-on. Gani akong asawa, akong gisinginan na kanang mga istorya, kaya usahay na gid ako na asawa, makadungog mga istorya nga dili maayo. Gumikan na po sa mga igsoon, ngayon dahil nga, ngayon na po dahil siya nga, kung saan naman na yung kinabuhi, imbis mga lakad po sa Ginoo, sa ikog simba. Daghan naman yung pagsuway, akong ginan nga, ingon anak na gid na ang mga lakad sa Ginoo. Daghan gid mga pagsuway. Pero once, gani nga matalikod ka sa pagpangalagad sa Ginoo, siguro gid ang yawa, malipay gid. Kay ang pamuhat sa yawa, igsoon, mao gid na ang paghimog mga istorya nga dili maayo. Pero gikinahanglan akong ginang asawa, gikinahanglan pangalagad sa Ginoo. Balag di ta magka usa ka mayon ka nga ganahan ko dito. O sige, di ta ka pugngan. Basta padayon lang gid pangalagad sa Ginoo, ayo gigundang. Kay kung diha na gani nga muundang ka sa pagpangalagad sa Ginoo, maabtan ka sa Ginoo nga mabalik ang Ginoo ang kapangalagad. Dako kayo na igsoon nga tulubagon nimo. Unya ang tao igsoon, once ang tao igsoon na sa kwan igsoon nga, once ang tao mamatay, hukman siya sa Dios sa iyang binuhatan. Hukman siya sa Dios igsoon sa iyang mga binuhatan. So, kung dili ka mangandam, paliw ko basa sa Hebreano 9, Hebreano 9:27, verse 27. Kung maingon nga ang tao ginabutan na mamatay sa makausara, o tapos niya na mao ang bukod. O, klaro kay igsoon. Nga once ang tao mamatay, mao ang paghukom. Unya karon igsoon pangutana. Kung nagtan ka sa imong kamatayon unya wa ka kapangalagad, unsa may ihatag sa Dios sa imong ganti? Kay naa magi ganti igsoon. So sama gyapon ini atong pagsimba. Kini atong pagsimba igsoon sama kini sa nag-eskwela. Pwede ba ka ma-eskwela karon nga wala kay di ka magpa-enroll sa eskwelahan? Siyempre, enroll gid ka. Sa pagpangalagad po nimo sa Ginoo igsoon, kini atong pagpangalagad sa Ginoo, natay libro igsoon sa kinabuhi igsoon nga gihimo sa Ginoo. So, kung sa ato kung pagpangalagad igsoon, kung dili ta matinud-anon sa Ginoo, walay kapuslanan igsoon. Gikinahanglan igsoon nga matinud-anon ta sa pagpangalagad sa Ginoo. O diha sa pagpangalagad igsoon nga makita nga matinud-anon ka, anaapod igsoon, anapoy imong buhaton igsoon nga mutungan ka sa sugo sa Ginoo. Nagsugo ang Ginoo. Ang Ginoo nga isang yaw ninyo ang mga maayong balita sa tibuok kalibutan. Number 1 na pagsugok pagit sa Ginoo igsoon kinigig gugma. Number 1 na kung moingon kuno ka nga nahigugma ka sa Dios, nahigugma ka sa imong isig ka tawo.
Unya karon pangutana. Pangutanon ka. Ano? Gigugma man akong Ginoo. Lo, ang kong ginya gigugma ang Ginoo pero igsoon duntan. Ha? Gikinahanglan igsoon nga kung moingon ta nga nahigugma ta sa Ginoo, ipakita gid nato ang gugma. Igsoon. Kaya unsaon man nimo pag-ingon igsoon nga nahigugma ka sa Ginoo? Ha, basahan sa 1:13 city. Nga nag-ingon siya. City. Ay, higugma, dili bagong subok kining akong ginasulat kaninyo, kundi karaan kining subuang nga diha na kaninyo sukat pa sa sinugdan. Ang karaang subo mao ang pulo nga inyo na nadunggan. Unang 1. 1:1. Tres City, Pastor. 3 city. 3 city. Mga anak, kinahanglan walay magpahisalaan kaninyo ang nagahimong pagka matarong man maingon nga kadto siya matarong. Okay. Matarong. Kunya sa Mateo 6:14-15, napaya ang pagpasaylo. Gikinahanglan igsoon ang gugma, igsoon og ang pagpasaylo, igsoon na agin sa atoa, igsoon nga kitang nangalagad sa Ginoo. Kay ko ninyong pasayloon ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atoa sa langit. Oo. So klaro kay igsoon. Nga sa atong pagpangalagad igsoon dili lamang sa istorya lang yun. Kinahanglan nga aduna puy mga buhat igsoon. Gikinahanglan igsoon nga mahigugma ka. Unya kay gugma pakita gyud imong gugma. Di kay nahigugma ra ka kay nahigugma ko kay kauban ra ito simbahan pero kato siya kay lain simbahan wala na gugma. Unsaon man kuno niya na? Pwede ba din na gikinahanglan igsoon nga bisan pa og dili na nimo kauban sa pagtuo, ipakita gyud ang imong gugma. Kay ang Dios gugma man. So ato gyud igsoon bitaw nga isiguro igsoon nga sa atong kinabuhi kay mga binag-unan ta kinahanglan nga ang gugma naa sa ato sa batag usa ang pagkamadinumtanon o ginay isa gid igsoon nga dako ginakayo nga kuan sa tao igsoon ang kining pagkamadinumtanon usa mo gid igsoon sa tao igsoon kining garpo taas bitaw garpo dili na dahil makapasaylo bitaw igsoon. So gikinahanglan igsoon nga kung mangalagad ta sa Ginoo ang gugma o ang pagpailog igsoon. Gikinahanglan igsoon nga anaa gid na sa atong kinabuhi igsoon ang gugma igsoon. Kay kung wala ang gugma, nangalagad ka sa Ginoo nga wala ang gugma na problema. Dako gyud ang problema, gikinahanglan gid igsoon ang gugma ra gid igsoon ang pagpasaylo. So pasalamat ko sa Ginoo igsoon nga dining dapita nakita nako nga igugmaay ang matag usa. Kay sa kadagan sa simbahan, akong papa pastor, kapalas pastor na. Akong maguwang nagyapoy gidala sa simbahan. Ako kung maguwang pikas, nagyapoy gidala sa simbahan. Kunya, madto ko sa ila, din side. Taw-taw na lagi ko. Taw-taw na lang ko, pero di lagi ko wato sila. Kaya ako silang ginan. Nahigugma man ka mo. Nahigugma man ka mo sa Ginoo. Ipakita ninyo nga naagyud ang gugma pod sa Ginoo. Kamo ingon mo karon kay kabalo gini si agaw nato. Sa ilang kinabuhi. Abay yung tagsipahan, pero ako silang ginan nga pag sinabtanay mo. Pag sinabtanay mo, kaya ingon mo po ito ako mag-uwang, kung dilik pala lagi na kaayog galayogon. Oo, naunsa na ng Ginoo.
Hinigugma nga. Diyan ko ni mga Kristohanon ka, unya napa sa imong pagkamadinong tanon. Mga bata ran nag-away, makapil-apil ginikanan. Mutawad ang anak, dili mo patawad ang ayan, di mo amin, kay murumuruan. Asa man imong gugma ni anak? Kinahanglan niya, once na ipakita ni mo, nagyangko ni mo nga, ikaw anak sa Diyos, ipakita imong gugma. Nabitag ingon sa kanang pagpakasuko igsoon, di man na sayo, kay sige na ang Isus, nasuko gani. Unang mo itong ang simbahan katapusan, gihimong paligianan, gipamuspusan niya ang mga katong gipanguan, mga mananakto iyang gipangbuyan. Nagsabi na si Isus, pero wala siya makasala, kaya ano na may pagpakasuko, igsoon nga, dili sala nga kasuko. O sa igsoon nga, ang pagpakasuko nga na pagpakasala igsoon, kada bitaw masuko ka nga niya, nasuko ka, naggamit ka ng pulong nga dili mayo, kana usapon na igsoon, nga sala na igsoon o kining pagpakasuko nimo nga na ang pagdumot. Notong ako mga igsoon akong giingnan, mga maguwang kong ginas na gila, ako siyang gingnan. Ipakita ninyo ang paggigugmaan ninyo. Unsaon pagkakabig sa uban sa inyong mga silingan nga wala mga lagad sa Ginoo. Kung nakita sa inyong silingan nga kamo magsuon, nagdalag lain naay imong simbahan, naapi imong simbahan. Unya magsige mo kaway. Unsaon man po nimong pagkakabig atong wala pa makabig diya sa Ginoo. Maisyo na rin dahil, maingon na itong wala magkabig sa Ginoo. Mana kawarta diyan, nagagubot mo kayo na sila ng nangalagad sa Ginoo. Di ba? Di kinahanglan yun igsoon nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo, kung dunay mga kasilo, siyempre ang kasuko igsoon naman na, pero wala o na to igsoon ang garbo. Kaya once igsoon nga ang garbo mo patibabaw sa atong kasing-kasing, ang Diyos ana igsoon di may muot. Di yun may muot ang Ginoo. Unya, magsikag simba, layo kayo ng atuan. Sayang-sayang ra ka sa imong sayang-sayang ra ka sa imong panahon. Napoy, isa mga natin din na lang ko sa balay magsimba, mas may pwede ko sa balay. Pwede ba din magsimba sa balay? Unsaon man mo pagkadasig? Unsaon mo pagkalig-on? Kung ikaw mag-inusara, gani imong isang pulat ang silig. Kung isa ka mong silig, panindi ko no, isa ka silig gamita, pag-ana nimo. Kung madala ba na nimo ang mga saktot, dili. Pero og pungpong, isa ka pungpong, sama na to isa ka pungpong. Once nga magtinabangay ta nga doon ay kinanglanon nga tabangan, sayon ra na. Pero kung sa isa ka iglesia nga dili bitaw usa, di magkahupong, lisod yun na igsoon. So mo to ay igsoon akong ina, akong mga magulang nga, ayaw na. Kung masuko nga mo, kasuko, agi lang. Una ka ng mga anak ninyo, mag-away na, pasasay na sila nila kay ang mga bata, mag-away, mag-uli naman na. Una ka mo ginikanan, mag-api-api mo, sus, magtinang-nanay pagkawayan. Kung saan mo kung inyo pagkaluwas anak, kung anaasa inyo ang pagkamaninong tanon. So mo to, ako magawang. Diba na? Ang magawangan ng mobile, madadi na lang lagi ko, mao na, mo yun na, di na lang ka na, maaala ka, basta kayo, istorya ako mo. Kaya mayroon sa ama, manghod lagi ko, na magawa. O siyempre, alam mo, wag mo yun ko sa imo, nakabalong ko masayop ng imo. So mo to ako siyang ignan, ayaw. Kana bitang ingon anak, nga pagdumot, ayaw din na. Kaya, muna'y makalaglag. Malaglag ka anak. Ako sa ginan, daghan din nakita, kinahanglan nga daghan makita na to, nga daghan pang mga tao nga atong iampo sa Ginoo. Daghan pag kaayo. Paningkamot. Nga kana sila ilang mga tawanan kay Desbog na nakita na ko nga naa pagid pasalamat ko sa Ginoo. Nga dinhi napita kay kanadto sa palahubog pa ko kabalo siya kaw. Kana. Palahubog pa ko wala gi simbahan pero sa pagbalik na ko dinhi daghan nagsimbahan. Ako sang ginan nga paningkamot. Dool man mo din na makita na ko daghan pa mga kigsuunan nga kinahanglan nga tabangan na to.
nga makapangalagad sa Ginoo. May mga magawa. Dili gid na sila madala. So saan lagi pagkadala nga makita ng tao ang inyong mga buhat? Ako sa ngignan. Kung makita sa mga tao nga kamo nagkahiusa, nagkahigugmaay, siyempre kanang inyong mga silingan din nga natin napita. Makita nila nga, uy, maayo kay ilang mga kuano, maayo ilang pagtagad sa isig kausa. Siyempre katong mga tao po nga wala pa mga lagad sa Ginoo, mo apil po na sila, mo join po na sila gila. Sumuto akong ginan ako mag pangalagad sa Ginoo kay ninyo naman sa mga di nako. May mapuyo ko balay kung muna. Kung mapuyo kag balay. Mapuyo kag balay. Tinumdumi. Kung mapuyo